Pater Custe Dominium, Pater Cruz Dominisus, takong pagtaod sa balangaman nga ana sa kalangitan, pinag si Monak mo sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon gituman kini didto sa langit. Aniya usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18 nga ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugon nga akong gigugma ug gikaymot-an kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu ug iksangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. O kanatong maigsuon sa Sagrado Corazon sa Senyor sa Dios nung pagtulon-an o kanatong tanan. Kumusta? O mangisuon mabasa nato sa 1 kapitulo 15 bersikulo 5. Ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako mamuagdagan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ako anaa diya kaniya. Pusa migsuon, kutob sa mga nagtamay o nagsaway sa pagtulon na sa Sagrado Corazon Senyor, isip usa ka balaan, isip usa ka mahigugmaon, isip usa ka labaw sa tanan mo atong Ginoo. Adunay silot katong mataw nga gatamay sa Sagrado Corazon Senyor, isip nga naingon og kulto, isip nga gabugal-bugal nga unta wala man ta gapanglabot, igaw ra man ta gasangyaw gabutyag sa kamatuoran. Isip kining mga tawana wala mahigugma sa iyang iskataw, kini sila dili kini iya sa Ginoo. Adunay matarong ug aduna usab daotan. Normal na maigsuon nga dinhi sa kalibutan daghan kay mga daotan nga gatamay gasaway. Dili na to katingalaan aduna gay musupak sa gimbaton sa Ginoo. Isip labi na nga ang ilang gitamay mo ang Ginoo, isip usa ka balaan. Adunay tunglo sa mga tao nga gatamay sa Dios. Ang Dios sagrado. Atong mabasa ba sa sulatan maigsoon nga adunay silot ug adunay tunglo sa mga tao nga gabugal-bugal ug adunay gatamay nga gaingon kulto. Maigsoon, warning kini sa isip sa pulong sa Ginoo nga giingon sa sulatan sa Deuteronomio kapitulo 28 verso 15, apan kung dili nino tahuron ang Ginoo, maigsoon kung dili nino tahuron ang Ginoo nga inyon Dios, isip ang Ginoo balaan. Ginganlan nato ang Dios usa ka balaan, isip mo ang pagtahod nga siya ang labing gamahanan. Og inyong gitawag nga kulto. Kinsa bugoy kulto maigsoon nga inyong gibulubugalan? Kung tinuod kamo nga tinuod kita nga kita nag-alagad ngadto sa Ginoo og nagbaton kita og gugma ngadto sa atong isigataw, dili kay wala kitay katungod nga musaway, kay kitang tanan moatubang ni Kristo. Walay tao nga pagkuluwas ngadto sa isigkatawo ug sa igsuon sayang inhan amhan, kay kitang tanan pinasubay sa atong hustisya ug sa atong binuhatan. Busa ikaw mangisuon og kutob sa nagtamay ning pagtulon-an, adunay tunglo sama ra nila nga ilang gibulbugalan ang Ginoo nga usa ka balaan atong tiwason og dili tumanon ang iyang masugo. Isip ang sugo sa Ginoo maigsoon mo ang paghigugma. Gitawag nga higugma ang imong isikataw. Nga giingon sa sulatan sa Mateo kapitulo 22 verso 37 hangtod sa 39, higugma ang Ginoo ang imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong hunona. Kay mao kini ang labing dako nga importanteng sugo. Ikaduha, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kung kamo mangisuon, kung kamo nag-alagad baka mo sa Ginoo, ingon na ba inyong pagtarar ngadto sa inyong isikataw nga dili kamo makabaton og paghigugma?
og duna ba kamoy mga relihiyon o pagtulunan sa Dios nun. Nganana ba ang gitudlo nga ni kanato nga magbugal-bugal kita sa atong isikataw isip nga wala nang hilabot diya kaninyo nga usa ka sagrado corazon Senior nga mao si Kristo nga balaan mo ang amahan nga balaan ni Kristo. Usa-usab ninyo gibulbugalan nga ang Dios sagrado, nga ang Dios nahigugma kanato ug kita nagbaton og pahigugma. Ang giingon pa sa sulatan Deuteronomio 28:15, apan kung dili ninyo turon ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo, mayagom kamo nining tanang tunglo. Kutob sa tao nga gasaway sa sagrado corazon Senior nga gaingon nga kulto, adunay tunglo niadtong mga tawana mangisuon. Ngano man kay ang Dios gingon pa sa sugo sa Ginoo, dapat tahuron nato ang Ginoo, di ta magpataka og bugal-bugal og pandaot, kay kitang tanan sa tibok libutan gitawag og sagrado nga pinili sa Dios nga maoy ang katawan sa tibok kalibutan, nga mabasa usab nato sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 nga kitang tanan gitawag balaan. Kung nagsaway kamo ngadto sa Ginoo, sama usab nga kamo gisaway ninyo ang iyong kulingon. Usa ka templo sa Dios mo ang Kampo Santo sa Espiritu. Nga kita isip ulo ngadto sa atong asawa nga si Kristo mo'y ulo sa tang tao, labaw ang amahan mo'y ulo ngadto kang Kristo, isip balaan sagrado corazon Senior. Adunay tunglo ngadto sa mga tao nga gatamay ngadto sa Ginoo. O labi na katong mga tao nga nagpakabalaan nga nagampo ngadto sa Ginoo nga wala nang hilabot. Busa kaning mga tao na nga sige pang hilabot, ato kini silang iampo kay wala man ta nagtamod og nagdumot ngadto kanila. Isip kita nagbaton man kita og gugma ngadto sa atong isikitaw. Nagiingon pa sa sulatan, apan ang tawo wala maghigugma sa iyang isikataw dili anak sa Dios. Wala kitay katungod nga mukom pinasikat sa atong makita. Unsay nahisulod sa atong huna o kasing-kasing mo ka na makahugaw nga ni kanato. Busa kita kung unsa may ang atong mapagtulunan, magbaton kita unsay gisugo sa Dios nga ni kanato. Mo ang paghigugma nga matuod nga kita matarong. Busa ikaw babay suon, nagtamot ba kamo sa isip pagtuluan na sa kabalaan? Nagtamod ba ko kamo isip mo ang paghigugma sa atong isikataw? Nagingon pa sa sulatan Deuteronomio 28 bersikulo 22, at kay duna may tunglo sa ngadto sa Ginoo ngadtong gatamay ngadto sa Ginoo. Kay gingon pa sa sulatan, gihatag ko karon kaninyo miagom kamo ning tanang tunglo. Say tunglo nga gikuan sa Dios mayson mo ang kastigo. Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 22, kastigon kamo sa Ginoo pinagi sa grabing sakit, hilanat, hubag o grabing kainit o hulaw, sakit sa mga tanom, muktakbaw kini kaninyo hantod nga mo mapuo kamo. Busa mayson dili kita paspasi og bugal-bugal, labi na kung ang iyong gibugal isip usa ka sagrado. Kay adunay kastigo sa mga tao nga nagbugal ngadto sa Ginoo. Kay kani ra ba mong pagtulan mo igsoon, sagrado ra ba ni? Dili ni sa iyo nga isip magistorya lang tag binuang. Kutob sa mga sagrado corazon Senior, kutob sa mga nagtamay sa sagrado corazon Senior adunay tunglo. Isama ra nga nila nga gitamay nila ang Dios. Unta kung pinaagi niini ug nasayod man kami nga dagan gatamay ning pagtulun-an, apan walay bisan kinsa nga tao nga makababag sa manggimbaton sa kaalam lang sa tao. Tod kini among mga gimbaton may suon, gimbaton man sa Ginoo. Andam kami mo bubarog
isip usa ka sagado ko senior para sa Ginoo. Kay walay bisan kinsang tawo nga makuluwas kanamo kundi ang Ginoo. Walay bisan kinsa tawo nga mobabag ni mga gimbuhaton. Kinsa may tawo nga mobabag ning gibuhaton, makaluwas ka sila kanamo. Ang makuluwas maigsoon mo ang Ginoo. Busa mutuman kita sa mga gimbuhaton para sa Ginoo nga ikalipay usab pinagi sa pagsunod sa iyang kabubuton. Unta masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo nga maghari ka nato ang gugma pinasikad sa atong mga binuhatan pinagi sa iyang gamo gimaya hantod sa kanturan. Talaygon ang Ginoo og pasalamatan sa tanan. Sa og kanatong tanan panalanginan kita sa Ginoo himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Talaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Salamat maigsoon.